Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. Day! Oh! Ay, kinana ka! Kapoy ko eh. Anya, kamusta man? Ano ako labitang gingon sa doktor eh nga. Di jud ko nakapi lagi kuha na kong lawas. Uy! Buol lagi ko eh. Medyo ka mo sakitan. Hindi naman, hindi dyan makuan. Yo, sabi, ikaw rin sinang sa? Lagi? Wala dyan gatag Tagsara jud kay ni ngani nga sakit. Wala dyan gatag nga sa ana na. Di man ni makaramdam. Yo, alilin ko dira, kagikan pag yakag nakalakaling ko din ko. Kapoy ba ko eh. Buol na jud ko ano akong problema. No, di ka karamdan sa akin. Wala lagi ni sakit. Wala lagi ni sakit. Baka-feel kang gilabtikan di ka. Wala. Oh, no! Wala jud. Wala lagi. Kaya sa pwede mo. Nato ko irito ni Moya. Nato ko ihatag ni mo ba nga. Kanang kuan. Chat-chat ni ba niya. Saon man nga. Kanang baby pamangko. 10 years old pa man ko. Parang mo na lang to. Kabaw kang mauwaw jud ko iki. Nga natay sakit. Aw ako ingnon siya nga. Mo na. Mo na. Nga, uroy. Mag-date me. Pangutan sa kaniya balik. Tistingan. Sabi ka ba sinuroy kanira. Dili sakit. Kani. Matag. Madlo ko na, ikalibala na. Sa akin yun na. Sige, suda dito sa balay ko. Balay. Kapoy ko. Okay, kaon sa dito. Balik ka dali. Te, ako tawagan, tiya! Oh, kabala! Lo, kuya! Alibalay kina ko sultin mo. Sige. Dali, ha? Oh, nanya ko sultin mo, importante about ni ate. Abot naman siya. Bago pa lang. Oh. Nana dia, emang ti? Oh, karon na yun. Sige. Sige. Okay. Ipadun ako diha. Sige. Okay. Naabot ka rin. Na ako na iyang ate nga ihatag na ko. Aw. Tistingan. Ug makagwanta ba ning? Murag kumingking. Ay, kuya! May ko dito. Sariyahan ti kabi ko. Kanang unsay ka ng problema, bi. Sa may problema ni mo ate day. Tuman siya sa nagpa-check up sila. Nya, manhid yun. Sir, di siya ka-feel mga sakit ba? Ani, anaon mo. Di o sakit ba? Sa ato pa di ay kung kana siya kung akong mahalon unya ikaw mabiyaan di na sakitan. What? Ay, di rasad. Kana mo nindo. Kistingit, anto sa balay. Asa man? Sara usa dito. Sudla dito. Saan ba ko? Kasi Ha? Ikaw na bahala. Panguyabi sa uy. okay bala. Panguyabi. Ako diskartian. Di ba tanong sa kita diskarte? Ako inon nga. akong diskartian og orasyon tipan oh. Oh, ikaw wala. Halo si katulo inigbasa sa o. Gunggong! Oh, bantay! Isingan sa ako. Sige dito ka. Kamu ra dito. Asa imo nigi ko na ko. Ligaro ni mo na ko. Kay di ba kay bata ka. Mako baby pa mako 10 years old pa mako. Sige nya imong ate. Adto na ko. Ready? Ko ready. Bahala mo sa ano ko ha? Wala. Bahala ako. Pangatan ha? Oh, sige. Kuya lang ako. Kuya. Tinuod baka kang hingon inday nga may mo ari diri. Bahala siya. Oh. Kisa man ka? Oh. Kaya ang ikikikiki mo ko ni Chichi. Oh, ako. Tinuod gid ay nga akan ang di ka kapilong sakit.
Oo nga, di ay. Baka na. Manambalan ko. Paano masabi? Oo ba? Ginugulo din. Wala yun. Dili man mananambal akong gipangita. Sige. Uyab man! What? Kaya para sad ka na. Mapan ka na sa Ako'y mo tambal sa imuhang gipamati karon ba nga kana ang wakay mo yaw. Ako, na eksperto ka na. eksperto eh. Paano masabi? Suman, Na, makafeel na ko ani. makapil na ka. Pero di ka kapil? Di ka kapil. Pero kini akong ihatag nimo nga tungod sa akong ika-expert. Pil na ka na. Paro nga biya ha? Lagi. Na, Wala nga mo din. saan man di mo kabaluan. Tidak. Tidak. Kana. Nya, saan na ko ani di ko kamao. Ulo lagi na. Tidak. Mau na o. Kana. Pero nga, Ana. Ana. di ra ba ko kamao ani? Dayon, Mana. Na, sudah. Sudah. Oh. oh, Oh. oh, Oh, kana. Oh. Sudah. nasa yun. Wala. Naman ko na feel. Ay, Wala yapon. Dudut na niyo. Oh, kana. ay, Wala. wala man. Uy. Mawasa na ni. Wala dai. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!